Maayong gabi kanatong tanan. Ako usab mo share sa gospel nga akong nadunggan o nadawat gikan sa atong buhi nga Dios. Unsa man ang ebanghelyo or ang gospel? Ang gospel, mga higala, ko kini ang buhat ni Kristo dito sa krus. Nganong kinahanglan man nga kita luwason sa atong buhi nga Dios. Kini tungod kay kitang tao mismo dili makahimo nga muluwas sa atong kaugalingon. Kay tungod kita makasasala. Unsa raman di ay ang atong mahimo isip usa ka tawo. Kitang mga tao ang ato lamang mahimo kay ang pagpakasala ug ang pagpadayon sa atong mga sala. Tungod ni ining realidad, mga higala, gipadala sa atong buhi nga Dios ang iyang anak nga si Jesucristo tungod sa mga musunod. Una, aron human sa atong kinabuhi ni ining kalibutana, dili kita mapunta sa kalayo. Diin atong makauban si Satanas. Diin dito, grabe ang kainit. Para sa atong pinulungan, kana siya gitawag og impyerno. Tinuod ang impyerno kay kini gibuhat alang sa mga makasasala, alang sa mga tao nga padayon nga nagpakasala atubangan sa atong buhi nga Dios. Ikaduha, niari ang atong buhi nga Dios paggipadala sa atong Dios Amahan si Jesucristo aron kita mutuo o musalig kaniya. Sa katong unang nakong gipresentar, mga higala, kato siya, moto siya ang realidad sa tao. Karon, arita nganong gipadala. Unsay rason nganong gipadala ang atong Jesucristo diri sa kalibutan. Kini tungod kay siya lamang ang bugtong nga atong manluluwas. Si Jesucristo lamang ang bugtong dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi nga kundiin kung kita musalig o mutuo sa atong buhi nga Dios, kita dili mahiadto sa impyerno. Asa man kita padong kung kita musalig sa atong buhi nga Dios, kita padulong sa langit diin atong makauban ang atong buhing Amahan. Dili kini, mga higala, pinaagi sa atong mga buhat. Usahay kung kita pangutanon, dituo ka ni Jesucristo, mayingon din ta, yes, of course, dituo ko nga naay Jesus nga nagpakamatay sa cross. Dituo ko nga naay Jesus na tao nining kalibutana aron muluwas ka nako. Apan sa sunod nga pangutana, mga higala, diri na kita mohunong. Ang pangutana mao kini, makasigurado ba ka nga makauban nimo ang atong Ginoo human niining kinabuhian? Diri na ta mohunong. Diri na ta mo maghuna-una. Ha? Kanang sa ha? Murag di ko sure. Diba? Inana ang atong kanang isultino. Inana atong itubag. First, kapangutana, confident kay ta. Kay bauta, kailatang tanan sa atong buhi nga Dios. Apan sa ikaduhang pangutana, 1A, diha anak ta nahagbog. Kay ngano man, nganong nagduduha man ta nga mutubag og sure ko nga mo kuyog ko, muuban ko sa atong buhi nga Dios dito sa langit. Ngano ka ha? Tungod ka na kay atong tanaw sa atong kaugalingon, makasasala, ugaw o dili angayan dito sa langit. Sakto kaayo. Kay dili gyud makasulod sa langit ang tao nga puno sa kasalanan. Dili mosulod sa langit ang tao hugaw atubangan sa atong buhi nga Dios. Unsa man ang atong buhaton aron kita angayan, aron sa ikaduhang pangutana, mga higala, dili na kita muhunong. Aron sa ikaduhang pangutana, ato kining masulti, atong matubag with confidence nga makasulod ko sa langit ug makauban ako ang atong buhi nga Dios. Kana pinaagi lamang sa pagtuo o pagsalig sa atong buhi nga Dios.
Kay kung kita atuang kaugalingon, wala kita'y mahimo. Hagbong permi. Every second, bisag every second pa no. Sa atong huna-huna pa lang magdagan. Why laing nakaibaw? Ikaw ra imurang kaugalingon ug ang atong Ginoo nakaibaw. Bisang di pa ka musulti kung unsay mong ginahuna. Pero basta nakaunahuna lagi kag bati, wana. Hagbong na ta sa kuano, hagbong na ta nga dili na ta makasulod sa gingharian sa Dios. Kaya ang gamay nga sala or ang dako nga sala parehas lang salaang. Wala siya ingon nga gamay ra kong sala, ang okay pa ni madadapan ni loving bitaw ang Ginoo. Merciful bitaw ang Ginoo. No. Merciful ang Ginoo, loving ang Ginoo, tinuod na. Kay nga man, hangtod karon buhi gyapon ta. Bisag sa kadaghanan natong kasalanan nining kalibutan na gibuhi gyapon ta sa atong buhi nga Dios. Usahay makanahon nata, ngano ka nung akong kinabuhi dili manindot? Wa ba ko'y angayan? Di ba ko angayag nindot nga panggabo sa akong kinabuhi? Wa gyud. Kay ngano man, makasasala ta. Why angayang walay maayong nga angayan diri ka nato. Unsa ang angayan nato tungkol sa atong kasalanan? Impyerno, kamatayon. Adto sa impyerno ta dapat kay tungkol sa atong mga kasalanan. Pero thank God, pasalamat ta sa atong Amahan. Tungkol sa iyang pagka-loving, tungkol sa iyang pagka-merciful, kita gitagaan ta niya grasya. Gitagaan ta niya gasa, kinsa kining gasaha. Gitagaan ta niya Jesucristo nga buduka sa atong mga kasalanan nga mamatay dito sa krus aron mabayran ang atong kasalanan. That's good. That's very good. Good kayo para nato. Busa karon mga higala karong gabi una, kami nag-aahod kaninyo nga kamo musalig sa atong buhi nga Dios, kamo musalig nga si Kristo Jesus gipadala sa atong Amahan aron muluwas kanatong tanan. Ang atong mga binuhatan walay bili diha sa tubangan sa Dios kung kini atong gipanghambog nga kita mosulod sa langit tungod sa atong mga maayong binuhatan apan ang tinuod trato lamang kini atubangan sa atong buhi nga Dios. Dili kini makaluwas kanato, dili kini muhatod kanato sa langit, dili kini maoy rason nga makauban nato ang atong Dios human ining kinabuhian. Ang usa lamang kapamaagi ang atong dapat timan-an, ang atong dapat buhaton kini mao ang pagsalig sa atong buhi nga Dios, maghinuso sa atong mga sala nga og ang atong tuhuan nga ang atong kasalanan gibarya ni Jesucristo dito sa krus. Sa dili pa ko mo and mga higala na naami tulo ka tarpaulin diri no. First makita diri sa Matthew 3:7, free from the wrath to come. So we are encouraging you, we are persuading you nga let's all flee. Kita tanan managan, kita tanan mulikay sa kapungot nga umaabot. Kay mong abot jud na siya. Dili na nato malikayan nga moabot jud ang kapungot sa Dios na iyang ihatag sa mga katawhan nga makasasala. Ikaduha, ari sa Mark 1:15, na atay repent ye and believe the gospel. Mao kana mga higala ang atong buhaton aron maka-flee ta from the wrath to come. Repent, maghinusot ta sa atong mga sala ug atong tuhuan nga si Jesucristo nagpakamatay or namatay alang og tungod kanato. Og ang kinalasan aron makita sa Matthew 1:21, Jesus says, si Jesucristo nataw. Si Jesucristo gipadala dinhi nga kalibutan aron muluwas kanatong tanan. So usbo namo kami Grace Reformed Baptist Church naa kami karon aron ipahibalo kaninyo ang kamatuoran. Ang kamatuoran nga kundiin si Jesucristo lamang ang bugtong nga makaluwas kanato. Daghang salamat.